Sa atong unang pagbasa, ang hari nga nganlag Sapan or Safan nagbuhat og mga buhat nga para niya maayo, kay nagsunod man siya sa binuhatan sa ilang mga katigulangan. Kay mao may binuhatan sa katigulangan, maayo ni kanabang gitawag natog naandan. Sige lang sila buhat atong hangtod nga naa sila'y nakit-an nga basahon nga sinulat tingali tos mga unang mga propeta nga pulong sugo sa Ginoo. Pagbasa na gyud ni Sapan, iyang nakita nga murag gibadlong siya og iyang na suta nga ang gibuhat day sa iyang katigulangan sayop. Motong iyang gigisi ang iyang biste isip, pagbasol, paghinulsol, nga iyang gitigom ang tanang tao ngadto sa templo o iyang gisultihan nga sayop kayo ta. Ato na ning sundon ang gisulti sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na sakto ang imong tanang gibuhat. Nako no. Kay naarabay uban ato yung i-insist kay maoy na andan, kay mao ni ang gibuhat sa atong katigulangan, i-insist gina nato. Unya di ito nahimo na daetang mini nga propeta. Kay ngano man ang mini nga propeta mailhan sa iyang binuhatan. Kung ang iyang binuhatan gani wa muhaom sa gustos Ginoo, dili na siya tinuod nga propeta. Mini sama nang musangyaw ka nga kanang utang kolektahon gyud na, kay ang utang dapat bayaran. Unsa man na, sakto na o dili? Dagan man gyud nato, uy kolektahan na oy, og di mo bayad ikiha, total naman tay balaod ana. Unsa man, sakto na dili? Di ba maningog ay? Nga nagiklaro gina ni Kristo sa Old Testament, giingon sa na dito, buhata ngadto sa uban ang imong gusto nga ilang buhaton nganha nimo. Kung wa kay kwarta niya, sigihan kag paningil, malipay ka. Ha? Unya kung wa kay kwarta nya di jud ka paninglan, malipay ka. O di ayaw paningil. Muna ningon si Kristo, kung pag-abutan ni Kristo kaya namang gihatagan og hingpit nga kahulugan ang balaod, ningon na gid siya, pagpahula mo unya ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Kay kahibaw man si Kristo nga kung magsigita ning paninglan is utang, kani manggong dautan nga buhat, musangko sad sa dautan nga sitwasyon. Sama na magsikag paningil sa utang, ang resulta do na gyoy kadaot nga mahitabo sa inyong relasyon, di na mo magtagdanay, mag-away, usahay pa gani, magpinatyanay. Ngana, dili maayo ba ang sangkuan mo na ang buhat gyud mao'y mo determine kung kita tinuod batang tao nga tarong or tao nga dautan. Sama na karong gi propose nato mga bright man kay na sila nga ato mga lawmakers, ang ilang gi propose sa Congress, divorce bill gi-approve sa majority sa atong mga lawmakers. Unsa man na sila, mini o tinuod nga mga propeta. Hinaot unta kitang mga Filipinos makasabot ba? Ang baruganan sa simbahan, hinuon naman sa pipila ka mga pari, pipila ka mga obispo, pipila ka mga madre nga pabor anang divorce. Pero dili kay na sila daghan, mga mini pud na sila. Ang ato yung simbahan, ang baruganan, di gyud maayo ang divorce. Unsa may atong gi-propose o gi-practice og mausa nay ato karong present nga set up sa atong family code, ang declaration of nullity or legal separation. Dili ang pagguba sa marriage, kung dili i-declare nga wa gyoy marriage nga nahitabo,
kay dunay mga impediments. Pasabot, ang ato rang bungkagon nga panagtipon, kanang wa gyoy kasal, why sacramental marriage. Pero naagi sacramental, kay valid siya sacramentally, ato lang ng himuan og legal separation. Haron dili daot ang physical nga aspect. Pero ang spiritual, wa maguba. No, di ba? Mao na atong solusyon. Haom kayo na sa atong konstitusyon. Kay nga atong konstitusyon is pro-God. Pro-God. Nga nga itong mga lawmakers, usahay, di na nila balihon ang pro-God na prinsipyo, adto sila sa legal ragyod, legal and physical. Nga, unsa may resulta kung mag-divorce, nalipay na ang asawa, kaya wa na siya ay banang buangon. No? Lipay. Ha? Oy. Pangutan na. Moingon na siya, yes, divorce na gyud panuway dako. Unya ang inyong anak, unsa may isulti? Ang inyong anak ba nga nahimo adto, unsa may isulti? Lipay. Sige, huna-huna. Nya. Inighuman nimog divorce, unsa may imong buhaton? Ngitag lain. Nya karon niabot na ang bag-o. Unya kay ang batasan pupariha ra man sa dadtong una. Unsa naman sa imong buhaton? Divorce na sad. Nya nanasan mo'y anak nga nahimo. Lipay na ka, nga naka-divorce na kagkaduha. Lipay pa ka? Oy, mag-anam og ka-dry ang imong kaugalingon kay moingon ka, I'm a failure in my love life, in my family life. Failure ko. Nya ang sunod, sa puto na kay kastanan. Mangandoy kag partner, wa nay mo punit nimo kay sa puto na kay kag naong. Di mag-self-pity na ka. Amo na ni crisis pa gyud ang imong working atmosphere kay sa puto na kay kas imong workplace, ang imo sa mga kauban dito magsige na sa glibak nimo, animal ay. Wa na kay maayong relasyon, hastas imong mga parente. Wa na sad kauyon nimo kay gatakli-takli lagi in taon kag bana or asawa. Magdepresyon dayon ka. Nya katong imo mga anak nga nanagko na sad nga wa say klarong mama o papa, unsa say kahigibati ato sa putong sa kaitos tanan, magpa-attract to kay kuwang sa atensyon, magpangita og atensyon. Mao na mo apil ana mga fraternities, sororities nga maghimog mga milagro dihas kadalanan, mamusil ana mga tao, mangawat, magdinunggabay. Nya unsa may ilang nahatag sa katilingban? Mauni atong tan-aon. Ingkaw niya kanang declaration of nullity, Father, imo mangyapon ng buwagon, at least why marriage nga nahitabo? Giprove nato na kining maong marriage dili ni tinuod, invalid ni. Nya unsa may kasagarang rason? Psychological incapacity to make a clear consent. Wa pa siya sa maayong psychological situation ni adtong pagkasal nila kay lagi mabdos siya. No, 18, 19 edad na mabdos, wa tuyua kay gatinukhangay og ang uyab, unya napugos og pakasal kay mauwaw man nga magbusyad ang tiyan, way bana. Ang laki sad napugos ag pakasal kay nauwaw og nahadlok sa kaliwat o ginikanan sa babae nga isog kaayo. Mao na mga psychological defects nga makapa-invalid sa kaminyoon. Pasabot ba sa atong mga decisions, labi na gyud aning mga dagkong decisions nga mo involve o kinabuhi sa tao o relasyon, sundo nato ang Ginoo. Mo to si Safan, pagka amgo niya, iyag yung gibag-o ang iyang desisyon isip hari. Nautunta nga ato mga leaders sa atong nasod magbag-o unta sa ilang desisyon.
Kana bang makaamgo ta nga sayop din atong desisyon, wa din ni mahaom sa Ginoo, wa pa gyud mahaom sa konstitusyon, muna maglalis na ron na sila, pero kay lagi inigbotisyon, mudaog man dayon ang majority, kay unsa man ang atong, unsa to'y tawagan ng mudaog ang majority, mao'y majority wins, unsa to'y tawagan na? Parliamentary procedure ba ito na? Unsa to'y tawagan na nga desisyon? Dili man ta authoritarian nga ang desisyon sa usa mo'y sundon sa tanan, pariha na mga taga North Korea, unsa pa nang uban diha nga mga nasod, nga dili ba sa kana ganing democratic di ay democratic. Ang demokrasya kay ang tingog mas kadaghanan maoy sundon, mao na mudaog yun igtingog sa kadaghanan. Bahala na diha ato lang ning suwayan, total kita na malang sa iwa mag-implement ani, o lagi kita na laywa mag-implement, pero pangutan asad ang nag-implement unsa may ilang kahimtang karon in terms of relationship and in relation to peace and happiness in the heart of persons. Kumusta man sila? Taas kayo ang ilang rate sa depression o suicide. Na siya. Ilingay mong tupad. Ingna, kumusta man imong heart ron? Wa ka magdepresyon? Ingna, wa ka ma-stress? Ana kay nayuban diha nindot kay mga naong, nindot kaayog mga sakyanan, nindot kay mga balay, pero sus di nakatug, sigig inom og tambal kay di nakatug, may paning way sakyanan, way balay, way hapit kaon, hagok pa nga nagdaguok ang tiyan. Kanang na naghigda da sidewalk, anang na naglingkod, anang na mga squatter kana nagtarpulin lang ang ilang mga bongbong, ilang atop, dali kay na makatuog oy, lingkod lang nagamay, hagok na kay wa ginay kabalaka, pero kaning ni ang dagko kay mga balay kasagaran ana mga ratulon, mga warrior, no? Labi na gina mag-anam kadako imong balay, makadako sad imong worry. Kani bitan din ni atong simbahan, kanito simbahan ba? Yan natin na imong kumbinto. Natong kumbinto. Moingon dahil ko sa kasagaran is mga pari nga akong ingnon, kamulay puli din ni padre. Uy, di ko di kadako gastuhanan. Sus lisura sa danang imong gibuhat, kadako sa danang gastuhanan. Worry kay sila ana. Kamo na worry mo? Na worry mo aning atong dako nga kumbinto? O nalipay? Wa man gani ko mawori nga dako pa kay tagbayron na. Nga naman, tungod kay misalig ko ninyo nga mamalit ra gyud mog slots. Nga naagi mo palit og slot. Ang pinakanindot nga buhat nga haob kay pagtulon-as Ginoo, kana gyud moingon ta, love your neighbor as yourself. Higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Nga naman, the more nga atong higugmaon ang atong isig katao, kanang imong gihigugma mobaos gina nimo, og dili man tanan majority ana mobaos gyud naghigugma. Kabantay mo? Nya kanang imong kaugalingon og imo nang higugmaon, di man na mobaos og higugma nimo kay mao man na imong kaugalingon. Unsa may ibaos ana? Demand for more. Kining atong self magsige nig demand. Gusto ko ani, imong ihatag, gusto pagyog ko ani, imong hatagan, gusto pagyog ko ani. Mas stress ka if you love yourself, not your neighbors. Pero imong neighbor, imong higugmaon, palit kag slot, pila gud ni kalibo ang magampo, apil kas pagampo dinhi. Di na dayon kay kumparas kumbinto, na dayon kay San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF dag. Kinsa man nato iwa manginahanglag daily abundant graces. Kitang tanan oy, Ginoo, ilikay ko sa kadautan, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit karon, Ginoo, mulampos unta ni akong kuan. Mao man na ang daily abundant graces. Nya ihatag na sa mga tao nga mopalit og slot sa SBF dag.
500 pesos ragid na siya. Asa man ka mga ambisyon nga doon na kay daily abundant graces adto suertres. Suertres kay para makadaog ka. Oy, galabi ang pilde kaysa daog. Asa man ka mangitag daily abundant graces, mangurakot ka. Kay daghan kay kag kwarta. Oy, masakpan ka, patay ka. Nyawa pa jud kay kalinaw. Sige kag pangurakot. Muna, daghan kay kag kwarta, mura kag gayak ka sa kwarta, pero ang imong kasing-kasing empty. Oh, di ba? Ikaduha, gusto kag healing and deliverance, kay galisod na kag katog, galisod na ka og dawat anang imong sitwasyon, painful kayo, palit og MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance. 1,000 ra na siya na nakay healing and deliverance. 1,000 pesos. Di mong palitan na. Gasto gani ka dito tag 10,000, tag 5,000, tag 20,000 para lang pag check up lang nimo. Kanang check up lang daan ba mo ato kag ospital, kanang mga laboratory, labi nagmaapil na ng MRI unsa pa na diha. Oh, Jesus, dako na kay gasto. Check up ra na. Pero dinhi palit lang kag slot, healing and deliverance. Cancer patient man ko, Father. Palit og slot. Nawa. Di ba ang stage 2 mo, stage 4 na. Mo stage 4. Ikaw niya, Father, wadi ko ma-healed. Pero tininuod gitong imong pagpalit, mahibong ka, nga di jud ka mabalaka nga ni stage 4 na ka. Wa, yung kay kabalaka, naan mo ang kalinaw o kalipay. Mao lagi na ingos Jesus, dili na sa physical aspect ang atong binuhatan or ang atong kaayuhan maila. Naa sa atong buhat, relax na kay ka, malipayon kay ka, malinawon kay ka, you are already healed. Pero wa kay sakit, pero ratulon kay kastanan, muingon dayon ka, ngano man nakapoy akong lawas, inig-check up, wa man ko'y depekto, normal man tanan, anong di man ko katog, nganong maglisod man ko ginhawa, pero inig-check up, normal man tanan. O, di ba? Ngano magsige man sakit akong likod, di man ko hapit ka, barog, inig-check up, gamay ramang depekto. Ngano man oy, ang resulta na, wa ka ni palit og slot. Wa kay healing and deliverance. Testing lagi. Kamo no, di jud mo muto. Ang tinud-anay mga igsoon, kana bang ang atong gugma para na sa community, labi na gyud para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga dinaog-daog, para sa mga labing ubos. Kung kana na gani mo'y atong tagaan o gugma o pagpaambit sa atong grasya, there is healing, holistic healing, divine healing in ourselves. Una, sa atong tubag sa Salmo, niingon kita diri nga, unsa man? O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo dili ang sugo sa tao, mo'y maghatag natog tinuod nga kaayuhan ug kaluwasan. Kining atong nasod nga karon gi daog-daog, gibiay-biay, mura na lang tagi katawan sa taga China, di na takasod ngadto anang atong saingan anang barko diyang gubaon, di na taka-resupply kay gibantayan na, mura na lang tag mga piso nga kupugan sa agila. Di ni masulbad pinaagig armas, di ni masulbad gani pinaagig legal matters gyud na kanang atong ipamugos ang atong kunuhayng balaod. Kay doon na sad sila dito'y legal nga baruganan. Unsa may makasulbad ani? Diyos nung pamaagi, gugma, pagsabot-sabot, pagpaubos, ang pagpakita nga nahigugma sa ta ni anang mga tawhana, ang ato mga silingan nga nasod, ato sang gihigugma. Kana mo'y saktong buhaton, aron mo baw sa sila gigugma nato. Kay kun ang kasuko o ang atong pagsigig condemn nila, mo'y atong ipasa, magsigi sa na sila kasuko o condemn nato. Matod pa ni Kristo, ug matod sa mga propeta, ug matod sa mga apostoles,
Kung unsay atong gitanom, maurasay atong anihon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon tamnan tikag gugma. Sugod karon tamnan tikag gugma. Nya moingon sa na imong tupad, patyon ko ng gugma. Asag di lang. Sige hilang yung tanom. Madugay tubo ang gina. Na say mamatay imong gitanom. Sige hilang tanom. Di jud ka maalkansi. Mutubo ra gina sooner or later. Makaanig yung kagugma. So kamo mga asawa, tamni gugma ng inyong mga bana. Muani jud kagugma. Bisan pagkatong iyang kabit, tamni gugma. Muani jud kagugma. Nay na problema kay karon nga mga ginikanan, magsigig text nako, pader unsaon ko ni ako mga anak, din maminaw nako, din gani mutahod nako. Dali pa jud kaing masuko kung akong badlongon aning ilang kaadik aning cellphone kaning computer masuko na gyud wa nay klarong oras sa pagkatug. Ako dayang giingnan, kadaghan ba aning imong gipangsulti kapoy paminawon. Usa ra gyud solusyon, tamni og gugma. Higugmaa na ang imong anak. Mao ra kina mubahos ra gina sooner or later. Ayaw pagsigyaw-yaw, higugmaa. Ingon sa kaunsa man paghigugma, nako mao na nay mangutana nakas Ginoo. Kada nimo ampo, Ginoo tudloi ako sa dalan sa imong kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo gugma. Mao gi number 1. Mao bita na kaning akong isigig promote dinhi kanang gi-practice na Moscovici nga among grupo. Ampo, alagad, antos. Ano yun? Triple A. Ampo, pangayuas Ginoo, Lord, unsaon ako pag-alagad kining mga buangon akong kaubas balay. Mingon na yung Ginoo, unaha usag antos. Ayaw pagsigyaw-yaw. Mo na ampo, alagad, antos. Sige lang yun nagbuhat. Ang Ginoo na mo pahilo na sa tanan. Kay if God is with us, nothing is against us.